As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mauron ang atong ikaduha nga Triduum Mass para sa kapistahan sa atong patron Santiago Apostol. Padayon natong iampo ang kalinaw o kahusay, hustisya sa tibuok kalibutan, mahunong na unta ning kagubot, nga gubat, o kini mga politikanhon nga mga interest nga napadaot kay sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors atong iampo nga sa ilang pag-support nato pinaagis pagpamalit ani mga raffle tickets para matuman ang atong mga proyekto ug karong atong kapistahan. Hatagan unta sila sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagatultol kanamo nganha kang Kristo, himua nga ang mga naggasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora. Nagingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad, gipulan na ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog ug sa mga tambok sa mga mananap, giluod na ako sa dugo sa turong baka ug sa nating karnero ug sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niining tanan inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunod sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan, wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan, sa adlawng ipapahulay, ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bagong bulan, ug ang naandan nga mga pangilin, ngilad na alang kanako, gisamukan ako, o gipulaan na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot,
dili ako mutanaw kaninyo, dili ako mamati, bisan pagkapila kamo magampo, kay naduhig sa dugo ang inyong kamot. Panghugas kamo og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat ug dautan ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya ug tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo ug labi na ang mga byuda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog, anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako makuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong pano. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kun gidumtan mo ang disiplina, ug gisalikway mo ang akong mga pulo. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungog ba lamang ako, o naghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang maghalad o pagdaig agig sakripisyo, nagahimaya ka nako. O kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Diyos.
sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong magamping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Og hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan ko gayod. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang mga napulog duha ka tinun-an, mibiya siya niadtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga ang Ginoo di ay dili sa tanang higayon malipay kung magsigi tag simba, magsigi tag halad, o magsigi tag kanta, o magdaig taniya. Doon na de panahon nga ang atong gihalad, di na niya dawaton. Niya, kung musimba ta niya, bisag mag-isa-isa patas atong kamot, mulingiw siya, matod pa niya. Gilingi ako no imong tupad. Yung na gidawat ka kas Ginoo ron. Gidawat ka ha. Hastag og kuno ang atong mga pista. Karon ga. So, gunar batag sa ulog sa atong pista na Santiago Apostol, dili na niya kahimutan. Nato mga misa, di na niya kahimutan. O kanus amo na mahitabo, basta dili nato buhaton, matod pa diri, panghugas kamo og hinlui ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan, og buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, og tabangi ang gidaog-daog.
panalipdi ang mga ilo ug labani ang mga biyuda. Kung wa gani nato ni buhata nya magsigitag simbas Ginoo, wa gyud kapuslanan. Kanarong gahimo dias impeachment o kanang pagsigi og panglutos padakop ani mga kaakbang las politika manimba ra ba na usahay o kanunay mga tingali kay napamana sila kuyo gani mga madre ug pare. Naluoy ka sila sa atong mga dinaog-daog nga mga kaigsuonan. Sa akong nabasahan dito sa komentaryo man tingin usa ka lawyer, ang gasto kuno anang impeachment, apil na itong hearing dito sa Congress, ang gasto lang kada adlaw 70 million. Unya moabot na sila mga 30 to 60 hearings. So ibutang talang og 30 times 70. Pila man na? Ha? 200 di oy 2.1 billion siguro. Unsa naman hinoon mo eh. Unya og moabot pa gyud og 60 kay ni propose man to ang prosecutor nga 60 days hearing kuno. Di mahimo na ng 400 almost 500 billion. Adi day 5 billion. Unya unsa may ilang gipangita? Ang sintros ilang gipangita kana yung 125 million. Tulo pa lang kaadlaw ang hearing. Wa na alkansi na ta mura bag mugasto kag 5 billion para makuha nimo ang 125 million pagkadakong alkansi. Mugasto mo ana? Asa ka mangitag negosyante nga musugot ana? Mamuhunan ka og 5 billion para lang ka maka-income og 125 million? Mo invest ka? Bisan kay tingin ka nang naninda na to dihag kandila, di mo sugot ana. Imong puhunas kandila 20 pesos, nya imong ibaligyag tag 5 pesos. Kaya ka na? So murag gid sila nakaminos na lang gyud kaayo nya. Diin man na nila gikuha kanang naang alkansi. Gikuha nila sa atong buhis. Nya kay wa naman tay buhis gihurot na magkuha, nangutang sila mo nang taas na kay tag-utang karon. Hapit na mo abot og 19, murag 19 sobra na 19 trillion. Mangutang sila trillions aron igasto nila sa paggukod sa ilang mga politikanhong kaatbang. Nalimot na sila sa mga byuda, sa mga ilo, mga orphans, sa atong mga mag-uuma, wa nay farm to market roads, sa atong mga estudyante, wa nay mga classrooms, wa nay mga facilities sa atong public schools, sa atong mga masakiton, wa nay mga sufficient nga tambal og mga nurses og doktor nga nag-alagad sa atong mga public hospitals. Hapnigo na lang ang mga masakiton sa usa ka bed ana. Nagani mga anak tulo ka inahan gahigda sa usa ka bed. Wa na giuyon sa bed, gibabag na. Gabitay ang tiil. Di ka napakauaw nya sila didto siging dawat og milyon-milyon. Mao na giluod ang Ginoo nya manimba ning mga tawhana, mag-isa-isas kamot, magluhod-luhod. Mayon ang Ginoo, mulingiw ko. Giluod na ko anang inyong naong. Ana. Mao nang kining pamulitika. Ngilad gyud kay ni basta yawa ang magiya sa mga politicians. Ug unsa man ang kinaiya sa yawa, ang iyang kaugalingon maoy iya gyong atimanon. Mo nang niingon si Kristo, ang magmahal, ang magamping sa iyang kaugalingong kinabuhi,
kawad-an niini. Or ang iyang atimanon, ang iyang pamilya, mao nang naataroy mga political dynasties. Kana bang ang kaayuhan gyud sa ilang pamilya, ang ilang atimanon. Mao na niingon si Kristo, kinsa tong magmahal sa iyang inahan, amahan, anak, asawa, bana, labaw kanako, dili angay kanako. Lingay mong tupad ina kinsay imong gastuhan og kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya. Ingna ba? Ingna kinsa man gyud imong gastuhan anang imong kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya. Lingia ba imong tupad? Hindi ra ba manglingi ay? Kana usahay ra ba sige kag simba, sige tag simba, ang atong giampo, Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong mama, Ginoo ang akong papa, Ginoo ang akong bana, ang akong asawa, Ginoo. Bisan nga nig 90 years old na cancer, Ginoo ayuha in taon akong mama sa cancer, Ginoo. Wa gyud kaingon nga Ginoo, di na lang ni nako tingali gastuan ang akong mama kay 90 naman eh. Ang kaning akong i-budget sa iyang chemo, ako nila ning ipalit og raffle ticket. Kay gamay para ba kay mighalin, daghan pa kay halinonon. Pila pa atong halin? 41,099 ka tickets pa. Pakpak lang yapon. Naapay 209,000 ka tickets nga upamahalin. Ha? So, ayuhon taginig balanse kinsa may atong gimahal. Nya ang atong hangyos Ginoo, Ginoo panalipdi taon ko, Ginoo panalipdi taon ko sa mga dautan. Unya ang imong silingan galisod og agis inyong agianan kay imong gikural. Agian matapsingan na ang mga habal-habal nga nagdagan kay ang imong tindahan imong yung gibutang dihas kilid sa karsada unya parkingan pagid mo sa imong motor or sa imong e-bike or sa imong multicab ang moagi sa karsada atubangan sa imong tindahan or sa imong balay nga imong giparkingan ari na intaos tunga-tunga sa karsada peligro na nga matapsingan anang mga kusog mudagan labi naghubog-hubog ang nagda kay pista Compostela matapsingan na Hinoo na nya sige yung Ginoo in taon luwas ako sa kadautan. Nya ang imong silingan, imong gibutang sa kadautan. May imong Ginoo giluod ko nimo. Wa kay ayo si kag pangandoy anang imong kaugalingon, yawa nimo ampingi ang imong silingan. Muna pasalamat ko aning uban dinhi na naman ko'y nakitaan labi na diha sa tubangan. Ilag yung gilimpyuhan, wa na sila mo parking diha pero napag yung mga buangon mo parking lang yapon. Mga bungol siguro na may tag madayunan. Madayunan ba? Or mga buta baka na sila, nga wa kakita, nga karsada din na ilang giparkingan, may untag madayunan na lang gina sila pagkabuta. Nganong inyo mo manginang parkingan, nga di man gani ikay naghimo anang karsada. Ang publiko may naghimo ana. Ang nagbuhis ana, kung gikuha man nagikan sa panudlanan sa atong gobyerno, ang gabuhis ana, ang tanan man nga publiko. Nganong imo man ang himoong private garage. Pangabang dito, private nga lugar. Mao na gibuhat nga to sa Japan, Singapore, di sila mo parking sa kalsada, doon na sila yung mga parkingan nga gihimo, maglakaw sila padong dito. Kung naaman sila sakyanan. Dili kay ilang ipasad-pasad anang karsada. Bisan gani ilang mga subdivisions dito, mga private nga subdivisions nila. Dili kakaparking anang karsada diya sa inyong subdivision, pero dinis ato, gapasad lang ang sakyanan diya subdivision. Ang ilang balay, aron makapasar sa ubo, na ay parking space, garage sa ilang balay nga design, pero gihimong sala, gihimong hayhayan. Nya ang ilang sakyanan, tuwa giparking sa karsada, sakto pakatana. Dito na itongtong sa atop ang inyong mga hayhayan. Haron ighangin, manglupad na.
Nya kanang inyong sakyanan isod na ang inyong garage, nya gihimo naman ang inyong sala, diha mo pangatog sa inyong sakyanan, diha mo pangaon. Part na sa inyong sala. Aron limpyo ang karsada. Di ba? Kana simple ra kay na. Pero ang pasabot ana matud pang Kristo, hustisya para sa mga nanginahanglan nimong isig katao. Og mao na nga sa atong tubag sa Salmo niingon diri, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kinsa kahay matarong karon nga naghuna-huna gyud sa kaayuhan sa Pilipinas, mga Marcos Group o Duterte's Group. Kay kanang Pinklawan og ang Marcos karon murag naghiusam na sila. Didto ka sa atong Senate karon, gahiring mo na sila. Kinsa kay naghuna-huna para sa kaayuhan sa tibuok katawhan, ang mga majority nga grupo nila ni Senador Gatchalian o ang minority nga grupo nila ni Cayetano o kanang napriso karon nila ni Jinggoy Estrada o Marcolita. Kinsa karon ang naghuna-huna og naningkamot nga masulbad ang dagko kayong kawat sa kwartas atong nasod? Kining gipang priso sama ni President Duterte, ni Mike Defensor, Jinggoy, Marcolita, Bato de la Rosa, o kining nagpapriso nila, sama nila ni Remulla, nila ni Bongbong Marcos, nila ni kanang mga senador. Nakusog ay manghulga nga ipapriso dayon ka kundi ka mutakli gadto nila. Kinsa ka nila ang nagmahal sa mga pobre na gyud kaayo in town, nagantos na tong kaigsuonan, nga karon nga niguwan-uwan na sad, purti na sang baha sa palibot. Mga igsuon, bahala na og naay daghang mga yawanon sa atong palibot, kita unta makakita unsay pamaagis Ginoo ug unsaon nato siya pagsunod. Kay matud pas Ginoo, wa ko ni anhi para magdala og kalinaw, kagubot ang mahitabo tungod kay daghang yawa sa kalibutan. Kinsa ra may malinawon sa kalibutan? Ang mga tawo rang nagsunod sa Ginoo, ang mga tawo nga nahigugma sa hustisya, sama sa atong patron Santiago, naputol iyang liog tungod kay daghang naglagot niya. Siya'y unang naputlan sa liog, gipatay sa 12 ka mga apostoles, pero buhi siya hangtod karon. Sama ni Mama Mary, gipatay in taon ang iyang anak, pero hangtod karon buhi si Mama Mary. Aktibo kay siya tungod kay nahigugma siya sa nanginahanglan. Gubot ang palibot ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gubot kaayo ang palibot og kinabuhi sa mga apostoles og sa mga santos nga ato karong gipasidunggan dinhi sa atong kalibutan. Pero nagpadayon sila. Kay ang tinuod nga kalinaw, wa diha sa gawas sa atong kaugalingon, niya sa sulod. Kanang magsigig palit na to raffle ticket, malinawon ka na sila o dili? Lingay mong tupad na malinawon ka kanunay, na malinawon na siya kung magsige na siya palit og raffle ticket hangtod karong July 25. Unya, kita sa dinhi malinawon sa ta og malipayon, labi na gyud og mahuman na gining atong bell tower. 5 biya ni kabuok, bell tower, Adoration Chapel. Ato ginang gipaningkamutan ng Adoration Chapel nga ma-blessingan unta na ni Archbishop Abitoy karong Sabado. Karon naman ding Sabado. 18. Tan di balasan naton yung saon tan. Unya ang atong bag-ong CR diha mahuman na unta in taon na og magamit nato pero dili pa na karon mahuman dayon pista.
Ang ato dihang atubangan nga kanang Walk of Apostles ato na sad unta nang mahimo aron nindot na kay natan-awon padong dinhi. Og ang ato mga lingkuranan ato ni siyang mailisan ug mahumana nato makaingon dayon ta Ginoo salamat pero moagi gitag pag-antos na ay mga banag asawa karon nagkagubot na kay ang asawa gusto yung mopalit og raffle ticket, ang bana dili gusto. Naa sa gani mga ginikanan karon nga nisulti nako ang ilang anak nga gamay. Magsige ingon ma palit lagi ta raffle ticket ma padersyano ana. Sa unsa makawa na tay kwarta diri. Palit lagi ta. Suko in taon ang ginikanan nako tumani na lang ng imong anak kaysa magsige nag-ingon. Bitaw kaysa magsige ingon palit ko duaan ma, palit ko anang duwa ko computer, duwa ko kanindot anang anak mo hagad og palit og raffle ticket. May manggani unta kamo mga ginikanan, kamoy magsigig tudlo sa inyong mga anak dong ay sa og duwa sa computer dong ha. Ato ning tigumon kay palitan ni raffle ticket. Ngano man mao man ni maghatag og maayong kaugmao nato. Mao man ni ang paagi aron maduol tas Ginoo. Nya magsige di kog duwa computer di lang ta palit raffle ticket, maduol ka siyawa, maliwat ka na mga kawatan kay dias atong gobyerno karon kusog kay ka mangawat. Nya tudluan ka siyawa nga ipapatay ang imong mga kontras politika nya maimpirno dayon ka. Unya man naa sila daghang sports car. O tan-awa na sila sports car pero ilang naong dagko kay aibag. Hasta magtabi sila buwa ng laway sa ilang ngawi. Nya gusto kay nanay, adi na lang kumaoy. Sige, ari ka sa simbahan aron limpyo kanunay ang imong kalag. Bahala nagkuwang tas kaon. Anaan nyo pagtudlo? Mansan mo'y ayon tudlo. Gabi nagkuanta, nagmotorcade ta, nakasoda ta dito sa Bulwang, nya dayon, sood ta din sa kadamaan niya sa may Kugon. Karong gabi magkuan na sa ta, human sa atong main nobina, karolasais, magmotorcade na sa ta. Nindot Ano bang mura maka-imagine ka ba nga ang kalisod niya adto ta mosod ngadto sa Kabadyangan karong gabi lahos ta dito sa Katikong. So kabo mga taga Katikong pagbantay mo diha limpyuhin ang inyong agianan sig parkingan sa nanyong nanggamay ra ba ng daan diha unya balik ta arita mo lusot sa Muagis Tamiaw. Kamo dihang mga taga Tamiaw laruhan ang inyong agianan diha ha nya dayon lusot ta diha sa Istaka nya U-turn dito sa atong may welcome nya balik dinhi karong gabi so panguyog sad mo mga tiwas na lang mo nya di mo mukuyog so nguyog ta ha karong gabi bantay mo sige nindog ta atong himuon ang pag-ampo sa Triduum alang kang Santiago Apostol. Wa na magkahiusa tas lektor. Mga igsoon uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong Triduum nga misa alang sa atong pagsaulog sa ika-163 nga kasumaran sa kapistahan sa atong parokya. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw sa Triduum, pag-alagad og kamaunungon. Ginoong Dios, sa imong walay kinutuban nga gugma, gipili nimo si Santiago Apostol aron mahimong usa sa mga suod nga saksi sa imong kaluoy ug gahom gikan sa bukid sa pagkabag-o hangtod sa tanaman sa Getsemani. Ang iyang pagkamaunungon ug kaandam sa pag-alagad bisan diha sa kalisdanan, gitudloan niya kami nga ang matuod nga pagsunod kanimo naglakip sa mapaubsanong pag-alagad ngadto sa isig kaingon. Ihatag kanamo ang mga sakop ni ining among parokya
ang grasya sa pagpaubos ug pagdumala sa among mga katungdanan uban sa matinud-anong kasing-kasing sama sa gipakita ni Santiago Apostol. Panalangini ang tanang mga alagad sa among parokya, ang mga pari, mga leader, mga ministro, ug ang matag pamilyang nagpadayon sa pagpalig-on sa among panag-igsuunay. Samtang among sa ulogon ang ika-163 nga tuig sa among kapistahan, hinaot nga ang among pag-alagad ngadto sa usag-usa magpabilin nga buhi ug mabungahon alang sa imong labaw nga himaya. Amen. Sa hilom, mga muyo kita sa Santiago Apostol sa mga kaluoy nga atong gitinguhan ining tiliduom. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangaman ni Santiago Apostol, kaluy kami. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga sakop sa simbahan, magmaisugon o magmakanunayon sa ilang pagtuo, taliwala sa mga pagsupak o pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga ginikanan magmalig-on o magmadasigong mogiya sa ilang mga anak diha sa dalan sa pagtuo o sa Kristohanong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kabatanunan magmalig-ong mubatok sa mga daotang panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang Ginoo muhikap sa mga masakiton, mga masulubon, mga naguol o sila na naganto sa balatian sa pangisip o sa lawas, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Chukilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paghiya ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, ngatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga namatay magmalipayon sa kahangturan didto sa gingharian sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santiago Apostol, Ginoo, kaluy kami. Tanan, labing gamhanan ug maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni Santiago Apostol, among patron, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan
sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart, satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kinabuhi, divine life. Nga lang buhaton, higugmaon gid nato ang mga kaigsuuna natong nanginahanglan, dili ang atong kaugalingon. Kay mao nay gustos Ginoo. Salamat sa nahigugma nato og may paambit sa ilang mga grasya na malit og raffle tickets. Sa ako nang gikaingon, 41,099 ka tickets na ang atong halin. Yan, nagkinahanglan tag mga 200,000 ka mga tickets. So, sa gato lang ni minus, basta napatay mga 209,000 ka mga tickets nga ibabaligya. Hangtod pa ni karong July 25, 7 p.m. So, mamaligya ta. Dinhi sa atong simbahan, na dihay mga namaligya sa gawas sa atong simbahan o sa opisina, na asaroy naghang nanuroy na og mga tickets. Salamat ninyo nga may tabang pagpamaligya aning atong raffle tickets. Unya ang pwede sad mo makapalit sa atong online, sa atong bank accounts, GCash accounts og kwarta padala. Nya sa kanilang niya sa atong screen mo gi sunda. Nya sa kwarta padala mas maayog akungan kay dali ra makobra or kaning kang remedios o kaba. Nya, iampo nato ang magmalampuson ang atong pagpangonpirma karong Huwebes, Biyernes, July 17. Nya, ang ato sad nga mass wedding karong Sabado, July 18. Nya, ang misa ni Archbishop Abit Oy karong Sabado, July 18, alas 6 sa gabi. Natong nobina, ika-third nobina. Niya ang atong main foot procession
Unya sa July 24, human sa alas 5 nga misa dinhi sa ato ika-9th day nobina. Nya ang atong motorcade karon adtos Kabadyangan, lahos tas Katikong. Nya igkaugma ang ato na sang motorcade mulahos ta didto sa Mulaw. So balik dinhi. Aligri na siya, no? Nya padayon mong support sa atong social media platforms kay mao sad ni paagi nga makatabang ta sa simbahan labi na gis pagsangyaw sa maayong balita. Ang atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ni 296,000 ka mga subscribers. Sigihan ni natong view, like ug share na makatabang ta pagsangyaw sa maayong balita ug maka-income sa taggamay para sa atong parokya. Niya ang atong main nga kuansad official nga Facebook page maong Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Niya ako sang i-appeal din ni kanunay kani nga among project nga Columbari dito sa Sub Filisco or San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative kay ato sa ning itabang gihapon sa simbahan ug sa atong katilingban. So nag-pre-selling na kami karon sa atong Columbari o sa kini ka 6-story building na atong butangag mga Columbaris. Ang presyo sa mga niches nag-range sa 70,000, 80,000 o 90,000. Mao ni ang pre-selling niya ini kahuman na ani mamahal na ni mga 60 to 70% ang increase ani. So gusto mong makaabil sa barato, abil mo karong pre-selling price pa. O gusto sa mo invest, pwede sa karon mo abil. O gusto mo ani, kontaka lang ang atong mga admin people. Sila si Raquel Jacobi, si Maria Cerilina Tan, Shame Oderio, Bernardo Jacobi, o si Hinara Laborte. Tanawala sa tong screen. Salamat kayo ha. Nya, hangyo nako tanang taga-poblasyon labi na yung Kabahin City ngadtos 9 manimba kita kada adlaw sa atong nobinaryo ha. Nya ang atong opening salvo karong Miyerkules alas 5 sa hapon ang misa, wa tay misa diri sa alas 6 adto ta sa gym. Nimba sa tanan labi na gyud taga-poblasyon. Ato ning hiusahon ang atong pagnobina pagpista ni Santiago Apostol, atong patron. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karulog sa gihapon, atong pagsimba